Handumanan sa usa ka awit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit o gingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rene. Kining akong kaagi, panahon pa kini sa akong kabatanon. Ug sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Destiny. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Toledo City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasagan nga Rene. Recorded by X Thunder Gaming. Bay Rene, kuyog ta. Asa man ta do? Na may kalingawan ron sa Pikas Barangay. Na, laag ta dito na. Na, kapoy mo ko doy. Ay, sig kapoy-kapoy diyan. Ang sama kay tiguang ka na. Di para ba? Samtawan ka. Mura magkagtiguang nga ng kalakiha. Di na. Magunsa man ta dito ba? Hala no. Mura magkagdi ulit tao eh. Manglaag lagi ta dito aron nga makauyab ta. Kay kung magpundo lang ta dinhi sa atong barangay, di ta kauyaban ng kalakiha. Ha? Puro na to mga parente ang namuyo dinhi. Sige na ba? Ah, sige sige, manglaag ta. Huwat ako ka diyo ta kay mag-ilis ko. Oh, Ay, danan, do, nagkanang gwapa din ni Doy. Oh, di ba? See? Gingnan bitaw ti ka. Malingaw ta din eh, kay daghan kayong vitamin sa mata. Nga. Asam ta ini ron nga, umti kapunduhan. Na dire dire. Ato ta sunahan. Ha? Ato dito kay nay bangko. Duta ni pwestuha do uy. Pabor kita sa mga chicks nga mga gi. Ikaw ba? Puro na lang gid chicks nang nasa imong nauna oy. Sam Sa ka. men taong ka. Laki man ta do. Siyempre chicks gitirada. Kadto siya do. Hmm? Tanawa. Ano sa ka? Nay duha ka mga chicks. Nagpaingon din eh. Murag nangita man nagkalingkuran. Oh. Ato ding diskartihan. Mga gwapa to da. Diskarte ha. Sunda ko. Ha? Hi mga gwapo! Ah, ay, ay. Hi mga guwaps. Pwede may mulingkod diha? Ikaw po'y naman gunya akong kaubag binarugod. Oh, oh, sure, sure Mika. Magtindog lang ko aron nga makalingkod mo. Andali. Ah, Ah, ayaw lang sa bigo, oy. Dapat lang ko tanin good. oo, pwede na sab. Ah, dali, lingkod mo. Thank you. Welcome. Thank you. Welcome. Ano sa may panganin ninyo? Pwede ba yung may baho? Ah, sure. Ako si Daisy. O kining akong kauban, mao si Adele. Ah, ako din si Undo. Okay na akong kuyog, si Rene. Hi, Ren. Hello. Siya ka? Siya, siya ka ron. Ha? Ato silang yatod? Yatod ka ni. Oh, siya lagi ka. Siga mong gumata nimo. Saba di oy. Natural nga to sila ihatod. Unsa man kay mura man kag di laki. Oh, paingon na sila na to. Oh. Dali na, ato na sila ihatod. Unya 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 unya. Sabot sa tabi. Asa may imo ana? Ah, si Adel ang ako ah. Unya si Daisy ang imo ha. Ah, di ko gana disi oy. Si Adil lang ako ihatod ah. Ay, yun, unsam taong ka oy. Ako may nagkauna. Ah, hay. Sige na, ihatod na si Daisy kay akong ihatod si Adel. Magtag sa ta aron nga makadiskarte ko. Sige na lang oy. Layo pa din inyo, Haris? Ah, dool-dool na lang, Ren, uy. Salamat eh nga, imo kong gihatod rin ha. Okay, Radis ay. Ganahan ba ako nimo kay hilumon ka? Ah, ha? Kiat mong Laki. gagawin yung bayana, oy. O kung manguyab gani ka nako, ako dayon kang sugton. Oh, oo, sa? Ah, dinhi lang ko rin. Narang amo aay. Ah, sige. Dayon sa amo uy. Ay lang ngayon, paulin lang ko. Ikaw good. Salamat sa paghatod nimo nako ha. Okay ra, oy. Ah, imo dining uyab imong kuyog ha, Daisy? Oh, Dili pa uy. Ah, di ko uyab niya na yoy, amiga, amiga ra minoy. Ah, si amiga ba? Ay kung patuwa ninyong kabuan ha. Kay ni kuyog man ka sa kong anak, uyab jud mo. Ah, Dili lagi may uyab pa. Ilom Daisy. Unsa man pangalan na, ha? ah, Rene ko nay, Rene. Amo ba? Muli pangalan mo? Sige. Dada ang imong mga ginikanan din eh, ha. Ha? Kay sabutan na mo ang inyong kasal. Ah? Oh. Ayaw jud pag-ikyas ha. Ayaw jud. Kay ipahanting jud ka. Ah, Kinuo ko. Recorded by X Thunder Gaming. Niresulta na mo sa inyong kalaagan. Nakatumong na mog tao nga burukinto. Si Undo mo nakaingon na to, ma. Kay iya magipatod ako sa DC, bisag di ko ganahan. Sorry gid ka bay ha. Sorry gid kaayo. Anya, magminyo na lang kay ni Rene. Ha? Kay gipatawag naman ko sa mga ginikanan anang DC. Di ko pa, oy. Usa dili ka. Unya, ipaunsa man na nimo. Di pa ko gusto magminyo pa. Ug usa pa, wa ko'y gusto ng kiat kay nga DC, oy. Kiat ang naong nga to. Niya sa om lagi na nimo. Nya, gibaharan man ka sa iyang amahan. Mulayas ko pa. Asa magkunog ka paingon? Moadto ko sa akong iyaan, ma. Sa San Carlos City. Mao din ay nahitabo nimo dito sa inyo, dong. O tiya, maong ani lang una ko din sa inyo tiya ha. Mutabang-tabang lang ko din sa imong kananan. Oh, sige. Way problema. Ate Miren, Ah, dara din mong gipapaningil na ako, te. Oh. Oh, salamat day Lucy. Oh. Niya man di kay kauban din hiti. Akong pag-umangkon gikan sa Cebu. Si Rene. Ah, dong, si Lucy. Akong sinaligan din he. hi Lucy. Hello. Nga rin abot makadinis Negros, uy. Na-corner ka dito sa inyo, no? Ah, ha? Ngano nakatag-an man ka nga, na-corner ko dito sa among dapit. Uy. Hala, tinuod. Nakatag-an gyud ay ko. Nakatag-an kayo eh. Kahanggaw ko di ay. Kuan mang god. Nahibong lang ko ba nga nung naabot ka dinis Negros? Kay Cebu ba yang inyo ha? Kay kaming taga Negros. Ganahan ba gyud kay mi mo atog Cebu. Unya ikaw hinuon nga taga Cebu, nianhig Negros. Maong nakaingon ko nga na corner ka. Bitaw Lusoy, nisabat ko sa amo kay minyunon kog babae nga di na ko uyab. Ug wa pa gyud ko'y gusto niya. Uy, kuya wa gud. Lagi, kuyaw kayo. Maong ani lang una ko dinhi sa ilang tiya kay lisod nang maminyo tag ahat ang yun. Mao gyud. Ana diri. Ay, unya na lang ko, Lucy kay doon ako ko'y gibuhat ini. Ako na litiwasan ni magitrabaho be. Kaon na dito ka kay mapasmo niya ka. Salamat, Lucy. Sa mo, eh? Gaan man yun kayo akong gibati kang Lucy. Nadutlan man ko sa iyang kayo nako. Ay, nahigugmar ka ako. Asa din si Lucy tiya? Wala lagi ko kakita niya. Ah, ito sa likod ay. Nakigatubang atong nanguyab niya. Ha? May nanguyab ni Lucy? Sugta na lang. Oh, Oh, Wa lagi ko'y gusto nimo, gilay gahiya sa buo nimo oy. uy, mamugos na yung tawa na. anong di man ka masugot na ako? Nagwapo man kay ko. Sus ka bugiro gid nimo eh. Isa unsa pa ka kagwapo, wa lagi ko'y gusto nimo. Sugta na lang ko. Yan na Ay sila. sa magka ay akong guniti be. Bay, bay, bay! Bay! Oy. Bay, ay pamugos bay. Kung may gusto nimo babay. Sa man ka? Ha? Iya kong uyab bay. Nga naman. Oh, nga nga ka? Ha? Mong ayaw nagsamukas Lucy ha? Aron di ka makaproblema. Nisibat intawon si Greg nga imong gihanlok. Aw man ako to siya hadlo ka ba? Pabungbuang ko siya. Piti gid siya nako. Ay. Ngani ni duol day ka? Ay, may tuyo unta ko nimo. Nya, ningon man siya nga nakigistorya ka sa nuyab nimo. Lagi uy. Ako na lang giatubang kay samo kaayo gud. Digid mo lakaw. Gahi kay go. Mamugos gyud bisan sa balibad. Uy, kadiyo gud di ay time para gud. Ngano imo magiingnan si Greg nga uyab ta? Ako to gituyo aron di nakasamuko niya ba. Kay ang tinuod, Nakagusto ko nimo, Lucy. Rene, Mo ni tinuod. Sa una pa lang nako pagkakita nimo. Gaana kaya akong buot nimo. Hangtod nga nga na-develop ni o nahigugma ko. Hinaot nga dawaton nimo nga akong gugma, Lucy. ang tinuod bitaw Reno. Ganahan sab kaayo kanimo. Og nagpaabot lang kung musulti kas imong gibati diri nako. Kun mo na, uyab na ta, ha? O Ren, gidawat ko ng imong gugma. Lucy, salamat kayo. I love you. I love you too, Rene. Wa ko magdahom nga sa pag-adto nako sa laing dapit. Makita ko ba ang babae nga ako'y kauban sa tibuok na akong kinabuhi. Ug sa pagkakaroon, may apo nami si Lucy. Ug padayon paghihapong lig-unon namo ang among relasyon. Di nila lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Rene nga taga Toledo City, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, Destiny. Baby, you're my destiny.